Usa patay samtang 11 ang nadangat sa Tambalanan human gikitahong nagkakaon og lechon gikan sa Lapu-Lapu City. Apan Lapu-Lapu City Health Office mitataw nga didto sa usa ka panimay sa Danao City giluto ang lechon ug gidalang kini sa usa ka construction site sa Pahak, Lapu-Lapu City nga mo'y gisawan usab sa mga construction workers. Ang pipila kanila nga namauli sa pinamungahan nagdani ini ug mo'y gisawan sa ilang pamilya. Ani ang report. Luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang 11 ka mga nakakaon og lechon, 5 kanila mga minor de edad, human madangat sa Tambalanan sa pinamungahan niadtong Domingo sa kadlawon. Apan nakabsan gayud sa kinabuhi ang 34 anyos nga si Ryan Mendoza Alquezar, usa ka construction worker ug taga Sitio Mohon, Barangay Tutay. Base sa gihimong investigasyon sa Pinamungahan Police, gisaw-an sa Baneng Alquezar ug Bayutas ang usa ka kilong lechon niadtong Sabado sa gabii nga gida ni Ryan Alquezar gikan sa gitrabahoan ni ining construction site sa Pahak, Lapu-Lapu City. Pagka alas 8 sa gabii, nagsugod na sila pagsuka kalibang. Kana si Ryan Alquezar mo nay namatay gyud dito. Nakabot na ospital pero namatay siya. Nakabot sa ospital, murag na-entertain pa man siguro na siya sa doktor niya, mga ilalapot ka minutos na natumba. Siya mo'y natumba niya, moto pagkatumba niya, nadayon, naditso siya. Ang Lapu-Lapu City Health Office nga mihimo usab og kaugalingong pakisusi mitataw nga didto sa Danao giluto ang lechon ug gidalang kini sa Lapu-Lapu City. Giluto daw pagkadlawon, unya nangaon pa daw diri sa site mga udto, unya giuli sa ilaha sa pinamungahan mga gabi ato wala giluto og balik or wala gi reheat, gikaon nila directly ang kuan ang lechon. Matod usab sa Disease Surveillance Nurse Coordinator sa Lapu-Lapu City Health Office, Norfi Flores, nga aron makasiguro kung lechon ba gayud ang nakalanag sa mga biktima, may gipadana nga sample sa lechon nga ilang nakaon ngadto sa Research Institute for Tropical Medicine kun RITM aron mapaubos kini sa eksaminasyon. So far, as per sa mo ang na-receive is ang kaning kuan ma'am, katong mga uban na nangaon sa lechon kay wala raman pod. Kay as per sa taga Pinamungahan investigation nila, kay gitawagan man daw nila ilang mga kauban, wala raman pod na unsa katong nangaon dinhi. So aside mura siya isolated na case nga katulang yung nakadala sa lechon, padulong giuli nila ang lechon sa Pinamungahan. Samtang gipasabot ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza nga usa ang lechon sa mga sudan nga daling mapanos. Especially og kana bitong diretsoon lang po dayon og putos, no? Ingana man na basta init o puston, dako kay ng chance nga mapanos, no? So kinahanglan o panalitan og lechon, kinahanglan gyud nga kana ging mas maayo nga kaonon gyud dayon. O panalitan dili gay makaon, maayo gyud siya nga i-refrigerate og mo take time pa, mas maayo nga kanang i-reheat na lang gyud, o di ba kana tarungon lutuon og balik. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, Balitang Bisdak.